Hey! Malipayon dyan kay Karon at Lawa! Di, nakaabot ang 3 million ang akong followers sa Facebook! Hey, tik! Nagkam na tigay ko itik. Eh, tik! Malipayon kay ko tik! Eh, ano, nakaabot ko kwan tik! Ang 3 million tik! Nakaabot tik! Tapos magkinagkas ko itik. Eh, uy, grabe di ko malipayon yung kinabuhi rin ba? Celebrate na to gayon! Itakay na to! Ganas ko nga binuhi eh! Ako ang ihawon tanan ko! Celebrate to! Kung tutugaan ko kumano ko! Sus! Inom ta kay... Grabe ko kayo! Nakaluto na ko daan itong mga pagkaon! Nakanapo ka ihawon! Dagan kayo mga itik! Napo kayo manok! Sus! Dami ito kayo nero sa celebration ba? Tapos ko ito maglatay-lantay ko ito! Tik! Ako manati ka, Tik! Dagan ako itik eh! Nindot din kayo sa mga probinsya ba? Mali ganahan ako diri kay binuhi na ko layon. Layon ako binuhi sa laon. Iya, daghan kay kong baka. Daghan kay kong baka ba? Gusto nun mo kung magbuhi ng baka. Magbuhi ng baka. Kung timpong gutumon ta, natin makaon. Natin makaon ba? Wow! Kadaghang sudan! Grabe naghanag sudan! Lah! Una, pasalamat yung kong sa Dayani Beauty Products sa sponsor, ani! Labi na ni sa cake! Karon, lipay kayo ko kay akong bana naka 3 million followers. So, nag-celebrate me. Dako gikaning pasalamat ako labi na sa Wonder White. Kaya tanawa ko. Pila pa lang ka, Des. 40 na ko putiya, 50 na ko hayaga tungkol sa Wonder White. Grabe, akong bana na dito. Lipay kay meron kay mag-celebrate me sa 3 million niya. So, pasalamatan ko na ko ang amo ang mga followers. Kay wala mo, wa sad ning 3 million followers hindi disukatan. Lipay kay kumbana. So, karon naaman siya dito, nag-inom-inuman siya. So, ako ni siyang surprise son nga na ako chay cake. Ako na ito, ano kumbana ron. Ganon. Lipay gini kumbana ani ron. Lipay gini kumbana ron. Surprise son ako ni kumbana. Lipay gini kumbana ron ba? Love! Comment! Ay! Ano mo na, Love? Ano mo na yung mga maligyan? Love! 3 million followers! Kung saan bang ka, oy? Yan ang may kuha mo na nimo. Wala na pagkit mo. Ano saan ba na, oy? Binuha mo na yung mga. Binuha mo na yung mga, oy. Ano ba, oy? Ano yan ang mga pak mo na, oy? Clara ni wala-wala, oy. Ay, gubasa! Ay, gubasa! Ako pilo ka, bukas! Asa na lang ka sa kwan? Ganun. Inawin ako, be. 3 million kong followers ko. Lipay kong kayo ka. Ato ko taas. Ay, mana. Ika pa nila ako. Lagi lang. Ikaw ay Clara, eh. Thank you, followers. Thank you sa support.